og information nga hangtod ron ang ilang tag 6,000 nga counterpart gikan sa Cebu City Government wala pa naabot 4 ka buwan. Sa mga naminaw karon feedback kuno ko ug unsa ka tinuod ni nga 4 ka buwan ang ilang tag 6,000 nga counterpart gikan sa Cebu City Government wala pa gyud madawat nila. Mga trabahante sa barangay nga mga loader o mga barangay tanod, gamay ra kay nagsweldo gikan sa barangay. Nay uban ana nga tag 1,000 ang ilahaga sweldo sa barangay. May nalang na nga naidawaton 6,000 gikan sa Cebu City Hall, at least makadugang-dugang silang income kagamay in taon ng kwartaha. 1,000 sweldo sa tanod, 1,000 sweldo sa garbage collector. Matagbuan kada, matagbuan. At least na ay counterpart nga madawat gikan sa Cebu City Government nga 6,000, so at least mahimong 7,000. May na lang na makabumbo, makatabang-tabang. Ang ubagi, mga mountain barangay, kata mga mingaw kayo, ang mga barangay tanod, magsweldo og 500 pesos matag buwan. Tinuod na. Ang uban nga mga barangay tanod, mga garbage collector, sa mga barangay nga bukid-bukid, mountain barangay, tag 500 pesos ra taon ilang sweldo. Perting gamaya. Pero may na lang nga tag 6,000 counterpart gikan sa Cebu City Government. Ako pangutana ba? Kusog kay ta mutabang ngadto sa uban nga mga lugar nga naigo sa linog. Mutabang ta sa uban nga mga lugar nga naigo sa kalamidad. Unya natay kaugalingon nga mga tao, butante, konstituente sa Cebu City, atong gipagutman, gipabot pa tog 4 ka buwan. Wa pagyud madawat nila ang ilang tag 6,000 nga sweldo counterpart gikan sa Cebu City Government ngadto sa mga empleyado sa barangay. Ato mga garbage collector, ang ato mga barangay tanod, wa nay tindahan nga mupautang. Kay taas kay lista sa utang sa tindahan. Unya ang counterpart gikan sa city government puwerteng dugaya. Manghambog ta nga naatay kwarta, mutabang ta sa ubang lugar ug naay mga maigo sa kalamidad. Unyang atong kaugalingon nga mga konstituente sa Cebu City, gipagutman nato ang atong mga garbage collector, mga barangay tanod. Ang mga barangay tanod gamitin sa kahusay o kalinaw. Nitabang sa mga pulis pagbintinar sa peace and order sa Cebu City. Gipagutman nato. Unsa may gana sa usa ka barangay tanod nga kutoy ang tiyan, napay pamilya nga nagsalig. Unsa may ipakaon sa pamilya nga gamay kag sweldo gikan sa barangay. Natay mga garbage collector, baho pa kayo, kapoy pa, ang ilang trabaho kay hakot mga basura, masaway pa usahay kay dugay makuha ang mga basura, unya gipagutman nato. Kaya ang ilang counterpart nga tag 6,000 pesos gikan sa Cebu City Government, wa pa gyud mahatag, kadugay man. Unsa may gilangayan, unsa day proseso ani? Kay kini problema halong overdue naman kay ni. Wa pa gyud masulbad. Bubintaha man to kaniadto panahon ni Tami Osmeña, kay doon na si Garilao, ang head sa kusap kaniadto, motabang yun na para ma-process dayon ang kini ang counterpart katag 6,000 sa mga garbage collector sa mga barangay tanod nato. Sa kabaranggayan, mga kabumbu, ates papaspas, pero karon maabot og 4 ka buwan, dugaya man. Mao na, ang uban nga mga barangay tanod, dili mo kuha og basura kung walay ihatag nga pang snacks. Mao na, uban nga mga barangay tanod, unahog kuha ang mga basura sa mga dato, kay muhatag man, tag 20, tag 50, at least ay pang snacks. Kay ilang sweldo, gamay sweldo, tag 1,000, tag 500 ra, unya gamay kay nya dugay kay maabot lang counterpart nga 6,000 gikan sa Cebu City Government. Mao na usahay ang mga barangay tanod nga way kape adi jibo duty. Ari ka sa guard, no ID, no entry. Ari ka sundalo, no pain, no gain. Ari ka sa kwan kini ag police, no retreat, no surrender. Ari ka sa tanod, no kape, no duty. So mga barangay tanod usahay magyaya, maglawsi-lawsi kay dugay kanabot lang counterpart nga tag 6,000 gikan sa Cebu City Government. Ganahan pa kamo trabaho nga wa kay sweldo-sweldo gikan sa city government. Ganahan pa kamo trabaho nga imong sweldo matag buwan 1,000 o baka 500 ra gikan sa barangay.
Mayong tatong tagaan kag tagabuan 6,000 gikan sa Cebu City Government, ganado ka mo trabaho. Mao nang uban nga mga loader, dugay makabalik o kuha sa mga basura, kay inigabot sa unahan, ila pang ilahi ang mga basura. Malata, dili malata, o ang katong matimbang nga mahalin pa. Mga guba nga mga appliances, mga newspaper, mga karton, mga lata, mga bottled water, ilang ipatimbang para makakwarta sila. Kay ang ilang counterpart sa city government, puwerteng dugaya. Unta, ma-address din kaning mao nga problema, Mayor Mike Rama, dugay na kaning problema in town. Ang ato mga loader, mao na nagtabang sa paglimpyo sa ato mga kabaranggayan, sa paghakot sa mga basura. Unya, gipagutman nato. Makabuhi ng pamilya kanang sweldo nga 1,000 pesos gikan sa barangay, ang tubag dili. Mayong natug ang ilang 6,000 gikan sa city government nga counterpart, mahatag dayon matagbuan mga kabumbo. Oh. Kapuyon ka na, uy, makaluya na. Kabaho anang hakot basura, o niya 1,000 ay sweldo nimo. Unya imo 6,000 nga counterpart Cebu City, dugay kay mabot upat ka buwan hangtod ron, wa paghihapon. Mabintaha to mga dagko nga barangay. Ang mga dagko nga mga barangay, ang sweldo sa kapitan ngadto sa mga dagko nga barangay, sa ilang mga loader o ilang mga garbage collector, ilang mga barangay tanod, naitag 5,000, naitag 5,000, naitag 4,000. Sa mga dagko nga barangay, example, Barangay Apas, Barangay Lahog, Barangay Guadalupe, Barangay Mabulo, mga dagko nga mga barangay, nga dagko og income ang ilang barangay, dagko og sweldo ang ilang mga tanod og ilang mga barangay garbage collector. Ilabi na sa mga dagko nga barangay nga dagkan og business establishment, boom kay ekonomiya. Makakwarta man ang barangay ana pinagi sa pagkolektag mga buhis gikan sa mga negosyante. Mulukat og mga permit o uban pa. Sa mga dagko nga mga barangay, dagko og sweldo ang ilang mga barangay tanod, ang ilang mga garbage collector, pero mga barangay nga gagmay nga barangay nga gagmay rag income matag tuig. Hilabi na gyud sa mga mountain barangay nato. Mao na nga dunay mga tanod nga nagsweldo lang in town og tag 500. Dunay garbage collector nagsweldo og 500. Makabuhi nagpamilya kanang 500. Oh, nay mga barangay tanod gasweldo lang gikan sa barangay og 1,000. Nay mga barangay tanod gasweldo lang og 1,000 gikan sa barangay, mga garbage collector, ang sweldo matag buwan 1,000 gikan sa barangay. Pero nganong nagdugay man sila? Gamay kay sweldo ha, pero nganong nagdugay man sila? Nagdugay sila gumikan kay dunay counterpart sa Cebu City Government 6,000 pesos. May nilang taon na makatabang-tabang na. Bayad lang utang, palit bugas, mo na. Manang uban nga mga loader sa barangay, garbage collector, barangay tanod, di na makautang sa tindahan. Kaya taas sa kayong listahan sa utang. Mutagab ang mga namaligya o sari-sari store. Unsa naman kataas ning utanga, wa pa mo'y sweldo. Proud kay ta nga nagtrabaho tas barangay pero ang tiyan sa itong pamilya gagutom. Proud kay ta nga nagtrabaho tag barangay pero maligya na ato pamilya gutom mga kabumbo. Unahon nato ni ang ato mga garbage collector kay babad kay ni sa trabaho. Nasa field, nasa kalsada, hakot mga basura. Musugot mo nga antiglimpyo sa itong dakbayan, gutom lang pirmi. Gumikan kay delay kayo, ang ilang counterpart katag 6,000 gikan sa Cebu City Government, mga kabumbo. Unta, paspasan ni Mayor Mike Rama. Kaya imo maning initiative kaniadto nga muhatag og cash assistance sa mga kapitan, sa mga barangay councilor, sa mga barangay tanod, mga barangay garbage collector, mga barangay secretary, kay Mike Rama ni nga initiative kaniadto mga kabumbo. O sani sa rason og anong gibutaran siya sa mga tao gumikan kay naluoy siya sa mga trabantig barangay nga gagmay in taon kayog sweldo gikan sa barangay mga kabumbo. Nalipay ta kay nay counterpart pwede gamay sweldo. Maluoy kung magunahon na mga kabumbo. Ang uban gagasweldo 15,000, kuwangon pamanggani. Ang uban gasweldo 20,000, nagkautang-utang pamanggani. How much more ang kani mga barangay tanod, mga garbage collector nato, nga naay asawa, naay mga anak, nga gibuhi,
unya ay lang saligan sweldos barangay counterpart gikan sa Cebu City Hall nga perting dugaya mga kabumbo. Daw sa kumuto na kung kasing-kasing nga magsudong sa mga garbage collector nga perting pagkabahua ng ilang gipangkuha nga mga basura. Giagwanta kay wa ilain nga masudlan nga trabaho. Ang ubad gani kay wa makahumag college, wa kahumag high school, mo nang gaagwanta hakot anang basura. Gamay kay sweldo. Nya ang counterpart gikan sa Cebu City Government dugay kay maabot. Pagkaluoy in taon ni mga tawhana, gahago og maayo nga mamintinar ang kalimpyo sa dakbayan sa Sugbo o nya atong gilangay-langay ilang sweldo gikan sa kagamahanan sa dakbayan sa Sugbo unta Mayor Mike Rama. Imo nang presyoron imo mga sakop diha nga paspasan ang pagproseso sa pag-release sa ilang mga ayuda o kining ilaga counterpart katag 6,000 alang sa mga barangay tanod o sa mga barangay garbage collector nato. Maluoy ta ni mga tawahan na oy nani mga pamilyang gibuhi. Gutom, kutoy ang tiyan. Unsa ang pag-function imong tarong sa imong trabaho? Why sold imong tiyan? Oh, mo na uban nga mga barangay tanod mosugot na lang himuon nga runner sa buhok. Mo na uban nga mga garbage collector dili makuha ang uban nga mga basura sa mga pobre kay unahon ang mga subdivision, unahon ang balay sa dato. Pagkuha sa mga basura kay naito nun 150 at least pang kuan kuno pang snacks sa mga garbage collector mga kabombo. Basta paitag mo ni kalakiha. Hay